Mismong sila Governor Jim Saliman Hataman, Mayor Oric Furigay, Vice Mayor Hijem Furigay ug Conrad Isahak, Western Mindanao Operations Division Manager sa National Power Corporation ang nangulo sa ceremonial switch-on sa 2 megawatt Rose Power Plant sa Sitio Baroy, Barangay Singal, Lamitan City sa Basilan. Sumala ni Mayor Furigay, dili na makasinati og perennial blackouts ug kakulangon sa supply sa kuryente sa mosunod nga mga adlaw ang entero Lamitan City tungod kay nanay Rose Power Plant. Nahingpit kini human mapirmahan ang kasabutan tali sa lokal nga gobyerno ug napukor alang sa eksklusibong paggamit og 2 megawatt modular diesel generator set sa LGU Lamitan nga balor 24 million pesos. Naglaom si Mayor Furigay nga ang kabag-uhan makatubag sa nasinating mga blackouts ug maapod-apod na ngadto sa mga konsumidor sa ubang munisipalidad ang power allocation sa Lamitan City nga gitagana sa Baselco kon Basilan Electric Cooperative. Matud ni Governor Saliman Hataman, dakong tabang ang Rose Power Plant sa pagpalambo pa sa Lamitan, hilabi na nga strategic location ang syudad alang sa nagkadayang farm engagements nga nanginahanglan og elektrisidad. Usa sa mga kalambuan ang gilauman nga konstruksyon sa airport nga karon nailawom sa feasibility study, 10 hectare sports complex ug ang deklarasyon sa Lamitan Port isip International Seaport sa Bangsamoro Region. Dugang sa gobernador, positibo ang iyang panglantaw mahitungod sa rehabilitasyon sa power line sa tibok Basilan Province nga gisugyot ang pag-upgrade ngadto sa 3-phase human ang malampuson nga sourced out funds gikan sa Department of Budget and Management kun DBM nga nagkantidad og 520 million pesos. Sumala ni Vice Mayor Hijem Furigay ang symbolic activation sa power plant usa ka selebrasyon sa saad na mas hayag, mas malambuon nga kaugmaon alang sa Lamitan City. Dugang sa Vice Mayor nga ang proyekto nagsilbi nga usa ka testamento sa kolaborasyon sa gobyerno, private partners ug katawan sa Lamitan. Mitambong sab ato sa switch-on ceremony kagahapon Nobyembre 19 ning tuiga ang ubang lokal ug barangay officials, taga Napocor ug Baselco executives. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.